Hello guys, naimbitahan tayo mi diri sa Hillside nga pool or unsay tawag nila ani resort na ba ni. Nami diri sa Kuan, Mangga Avenue, located ni siya sa Gusa, Cagayan de Oro City. Usa ni siya ka kaliguanan no, mga swimming pool nga pwede gyud mo mag-enjoy dinhi Then actually kanang nice gyud kay ang ilahang pool. First time nako makasulod dinhi Actually gi-invite ra pud mi aning Kuan, kalok-alike sa sikat nga singer nga si Coley Disma, ang aming friendship. Shout out to Sherry. Ayan, thank you so much sa pag-invite. Ayan, siya ang nagwanani sa mga. Okay, niyang ihang gwapa nga daughter. O syempre, nga ako ang mother-in-law. I-voice over lang na ako ni mga kamumshis kay aside sa na mga music, na apoy mga katapad nga table nga na mga words nga dili maayo paminaw, no? So, bawal man ni sa ato ang lola. So, mo nag-voice over na ko. Actually, pag sulod na ko ani diri nga time na amis na dayon ko kay nice kaayo ay kanang malingaw gyud ka. Actually kanang pingis gini pagkaligo kay late na gyud mi nag-abot diri kay supposed to be dapat medyo sayo-sayo mi pero kay tungod nagduha-duha pud migbaba kay tungod sa panahon nga gaulan-ulan sa bukid. So nagkuan mi nagikan mi sa muang balay is alas 7 na gyud siya sa gabi. So naabot na mi padulong sa Cagayan 7:45 na gyud siya kay tungod traffic pod kay ting-uli na manggod nga oras. So mao din ang ilahang hallway pa saka sa ilahang una nga mga swimming pool diri nga side medyo lalom-lalom ni siya nga abi na kog diha ang mga pangbata. So no kanais gid sa ilahang area ay as you can see maamis gid ka. So relaxing gid siya. So kung naa mo yung mga event like birthday or unsa pa ba nga mga party nga gusto ninyo i-held nga medyo ma-enjoy pod ang inyong mga bisita. So kanang kuan gid kay ni siya ay recommendable gid. As in, ma-recommend na ko ni sa inyo ha. Next, promotion dollars. Dili bitaw kuan ra ni nako kanang mas tutorial lang nako sa usa ka lugar pero mao gid ako nakita okay sila, kompleto sila na sila'y shower room, na sila'y CR, so na sila'y mga table nga pwede ninyo kanang abangan like aning gikuan sa akong amiga. So wala na ako kabalo kay nakalimot pud pangutana, wala ako nako ka-inquire kung pila kay nagdali-dali na mi ani kay late na kay kumbaga alas 10 ra di ay sila taman diri sa gabi abi na ko pwede ang overnight. So sad kay dili siya pwede kay ginabawal na daw. So magsunod ra po daw sila sa protocol no sa tag-iya. So mag-follow lang po ta sa rule pero mas okay gid nga mo anhi mo diri nga buntag murag alas 8 sa buntag yata sila mag-open taman alas 10 sa gabi. So sulit na siya. Pero kami manggod kay late na so mo nang napingis-pingis naka nice. Pero diri apod guys nagkatawag gid ko kay wala sad ko na uniform nga bawal di ay magsuot diri og kay like sa atong ginasuot pag maligo tanong nga kanang kuan lang normal lang nga t-shirt inana. So dapat di ay suoton dai din yun mga mamashis kanag yung mga pangligo nga tela ang kanang klase sa tela nga inyong suoton kay kanag yung ginagamit pangligo. So dili pwede ang cotton, mga maong bawal siya. Murag katong gamito ninyo nga pangligo is katong mga danlugon nga tela mga kamamshis kanag yung pang swimming ba. So may gani kay naka-cycling na ako din tapos lain ba pud kay no kay murag bakat-bakat pud baya ato ang kuan. So manang nangita jud ko kanang pwede na ko masuot nga murag ma-cover up pod ko din dili man unta jud ko maligo niya kay ang akong anak di man pwede nga ato rang patan-awon kay maibog man sad. So pati na si Papsi naka-cycling na siya naka boxer shorts na siya din tapos gisuot niya may nakadala siya ng t-shirt nga sinawon so okay ra daw mo na iyang gisuot so dili ra kay tantong halata na iyang atubang dira. So mo na siya no kumani mo diri magdala mo og kanang tila gid nga kanang pangligo no nana sa inyo kung mag swimsuit mo mag two-piece mo pero sa ato nga kanang di ta gusto makita niya kay ginatago-taguan no. So kailangan ka na cover up ka. So kung na mo yung mga rash guard pwede ra pud kayo na ninyo gamiton. So wala lang pud ko na aware nga mao day pwede ang gamiton dili ta basta maligog mga inani nga wala tay dalang kanang costume nga pangkaligo o di ba lisod sa kayo magkuanta rin no magpajama magbistida. So bawal ang mga cotton so dili siya gina-allowed no. So mo lang na akong mahatag sa inyo nga information. So lingaw kay mi diri guys ay bawal dito bawal ang kids dito na kay daddy. Bawal. It's so deep. Go there for the kids. Hot? You know, it's very deep. See? Ay, you know. No, not allowed ang kids here. Go there for the kids. Okay, go with Shanshan. Go. Look, si Shanshan, Go, swim with your daddy. Gusog lalo, marami ka langon.
Ayun si Shan Shan. Wala.